Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Mga igsoon, sa ulog nato karon ang solemnity sa Corpus Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo nga maoyang gihatag alang sa atong kaluwasan. Ingon man karon usab adlaw mao ang ikatulo o katapusang misa sa ato ang Triduo o Mass para sa anibersaryo sa dedikasyon sa atong simbahan San Jose Patriarch Parish of Mabulo o sa kadakong grasya nga dinhi sa siyudad sa Sugbo aduna kitay Patriarch Parish nga mao ang atong simbahan sa Mabulo. Busa, ninatong santos nga misa karon mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios sa kadaghan sa grasya nga iyang gihatag kanato, ang grasya sa paghatag niya kanato sa iyang simbahan o sa iyang mga kaparian o ingon man ang iyang mga katawhan, ang katawhan sa Dios ug labaw sa tanan. Magpasalamat kita sa paghatag niya kanato sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo nga karon atong gisaulog ang solemnidad sa iyang lawas ug dugo. Aron may makitang angayan gayud nga mosaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Kaluyanon tato sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Hesukristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dinhi niining katingalahang sakramento. Itugot na nga moyo kami nga simbahon namo ang santos nga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban samahan og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Si Melkisedek nga hari sa Salem og pari sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino og ipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga nagbuhat kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod himon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw pari sa ang setro sa imong gahom, ipakyaw sa Ginoo gikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala, sa imong mga kaaway. Imo ang arianong gahom, sa adlaw sa imong pagkatao. Diha sa balaan nga kasana, sa wala pa ang kabugason sa masaya mo, gianak ko ikaw. Ang Ginoo nanganumpa, ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari
sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nadawat ko ikaw gikan nga pagtulunan nga ang akong gitudlo kaninyo ang Ginoong Hesus. Sa gabi siya gibudhian, mikuha siya sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan o miingon. Mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa o miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, o sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Sekwensya. O Sion, dayga ang imong manunubos, dayga ang imong pangulo, ug magbalantay diha sa mga imno ug mga awit. Dayga siya kutob sa imong mahimo, kay labaw siya sa tanang mahimo. Pagdaig ug dili gayud ikaw makahimo pagdaig kaniya, ingon sa angay niya. Apan karong adlawa, usa ka tema nga angay sa linain nga pagdaig, giladlad sa atong atubangan, ang buhi ug makabuhi nga pan, nga sa walay duha-duha gayod, gihatag ngadto sa napulog duha, didto sa lamesa, samtang nanambong sila sa balaan nga panihapon. Busa ang atong pagdaig, mabug-os unta, ug masipa, ug ang pagsadya sa atong kalag, puno sa kalipay ug katahom. Kay mao kini ang adlaw sa piyesta aron paghandom sa unang pagtukod niining panihapon. Niining lamesa sa bag-ong hari, ang bag-ong balaod sa bag-ong Pasko, mitapos sa karaang Pasko. Gitapos sa bag-ong mga tinun-an ang karaan. Gitapos sa kamatuuran ang landong ug sa kahayag ang kangitngitan. Kabubuton ni Kristo nga ang iyang gibuhat didto sa panihapon, balikon pagbuhat aron paghandom kaniya. Ug busa kita sumala sa iyang balaan nga mga tugon, nagakonsagrar sa pan ug bino aron mahimong biktima sa kaluwasan. Ang mga manununod ni Kristo nasayod pinaagi sa pagtuo nga ang pan nabalhin ngadto sa iyang lawas, ingon man ang bino
ngadto sa iyang dugo. Ang tao dili makasabot niini, dili makamatngon, apan ang usa ka buhi nga pagtuo nagaingon nga dunay nahitabo nga pagkabalhin gikan sa pan ngadto sa lawas, pagkabalhin nga nahigawas sa naandang lakaw sa kinaiya. Ubos sa nagkalain-laing dagway nga karon mga timaan na lamang og dili na ilang kaugalingong katinuod, anaa nagatago ang katingalahan nga mga katinuoran. Ang iyang lawas atong kalanon ug ang iyang dugo atong ilimnon. Ug bisan pa niini, si Kristo nagpabilin nga tibuok ubos sa tagsa-tagsa kadagway. Ang mulakaw, ang mukalawat, nagadawat sa tibuok nga Kristo. Wala maputol, wala mapikas, ug wala mabahin. Bisan usa o usa ka libo ang mudawat, ang usa nagadawat ingon sa usa ka libo. Si Kristo wala makuhai tungod kay siya gikalawat. Ang maayo ug ang dautan managsama mudawat kaniya. Apan magkalain-lain ang destino sa kinabuhi o kamatayon. Alang sa dautan, mao ang kamatayon. Apan kinabuhi alang sa maayo. Matguni pagkadagkong kalainan ang sangputanan. Bisan ang tagsa-tagsa nagadawat sa sama nga Ginoo. Sa katapusan, kun ang sakramento mabahin, ayaw pagduha-duha. Hinumdumi nga managsama ang anaa sa usa ka gamayng tipik, ingon sa diha sa usa ka tibuok nga ostiya. Walay pagkabahin sa katinuod, apan ang pagkabahin anaa lamang sa timaan, ni ang pagkapikas nakajutay sa kahimtang o gidakon. Kaniya nga natago ubos sa timaan. Tan-awa ang pan sa mga anghel, nahimong kalanon sa lumalangyaw. Sa pagkatinuod, pan kini alang sa mga anak, ug kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagkakita pinaagi sa tipo diha nga si Isaac gidala sa usa ka halad, diha nga ang usa ka nating karnero gigahin alang sa Pasko, ug diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudiyo sa karaan. O Jesus, maayong magbalantay ug matuod nga pan, kaluy kami, alimahi kami ug panalipdi. Itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo sa pagbuhat sa tanan. Pakanaa kami diha sa yuta. Himua kami nga imong dinapit didto sa langit. Kaubang manununod nimo ug abyan sa lumulupyo didto sa langit. Amen. Alleluia.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa Ginoo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus o gisuginlan o gisultihan mahitungod sa ginharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasaup na ang adlaw, nanool kang Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug miingon, "Paadto ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay nihit nining dapita." Apan mingon si Jesus kanila, "Kamo ang maghatag kanilag pagkaon." Sila mitubag, 5 ra kapan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may 5,000 ka tawo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Palingkura ang mga tawo og punduka sa tinagkalim-an." Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 kapan og sa 2 ka isda og mihayat siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon og nangabusog silang tanan, og human niini nakahipos ang mga tinun-an og napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mayang gabi mga igsoon. Dihay usa ka batan-on nangutana sa usa ka pari. Ingon ang usa ka batan-on, "Padre, makagagahom ba ng Santissima Eucharistia kanang Blessed Sacrament? Makagagahom ba na? Ngano man nga ang mga Kristiyano Katoliko muluhod man niya na." Unya ang pari miingon, "Tingali nakabasa ka, labi na sa atong gibasa karon sa unang pagbasa, nga si Melchizedek dito sa libro sa Henesis, ang usa ka pinaka-high priests during that time. Nagkuha siya og pan og bino, og iyang gibindisyonan si Abraham. Iyang gibindisyonan pinaagi sa ngalan sa Dios nga nagbuhat sa tanan, og iyang gipangayo ang bendisyon nga ang tanang kaaway ni Abraham mapukan. O kining tanan nahitabo mga igsoon." So makagagahom ba ang Blessed Sacrament? Karong adlaw mga igsoon, atong gihinumduman ang solemnidad sa Corpus Christi. Kanang Corpus Christi kung ato nang binisayon, lawas ni Kristo. Busa na hinumdum ako mga igsoon, niadtong panahon nga nag-first communion ko, no? Dugay-dugay na to, ayaw magsaba ang sundugaya, no? Onya, sa among first communion mga igsoon, doon na may lain-lain bayag edad ang muapil, di ba? Na ay mga gagmay, na apoy dagko-dagko, no? Pagkahuman na sa first communion, hala nihilak ang usa nga bata. Nihilak siya.
Nganuman, kay ang iyang nadawat sa pagkomunyon, pikas raman sa ostya. Gamay, dili kuno kompleto. Ang pangutana, kompleto ba ang nadawat sa bata o dili? Kompleto gihapon. No? So mao ka na mga igsoon, na kompleto kini tungod kay maogi atong pagtuo o kana maupoy kamatuoran. Kay sa gibasa na sa sekwensya, dili mo dako, dili mo gamay ang lawas ni Kristo nga bahin-bahinon sa katawhan, nga ang bote pasabot madako man o magamay, si Kristo gihapon ang imong gidawat. Unya mga igsoon, naapagyoy uban usahay nga mangutana, Padre, ngano man lagi nga si Padre kinsay pangalan, inigpakomunyon niya, ipainom man pod ang bino, unya ikaw dili man, no? Nganong ostya raman, dili ba giingon sa Ginoo nga kung kinsa ang mukaon sa iyang lawas ug moinom sa iyang dugo, makaangkon sa kinabuhing dayon, nganong lawas ra imong gihatag. Unsay atong tubag? Ang atong tubag, mga igsoon, pasabot sa atong mga kabataan-unan nga ang lawas gani sa tao o ang lawas ni Kristo, lawas gani kana, meaning naa kanay dugo, di ba? Bisan unsaon da nimo piga, naa gyud kanay dugo. Busa ang lawas ug dugo ni Kristo nahiusa gihapon diha sa hostya nga konsagrado, no? Mao nga kompleto gihapon kana, no? Matipak man o gamay man imong dawaton o tibuok man, kompleto kana nga lawas ug dugo ni Kristo. Unya mga igsoon, diha ko'y nakita nga nindot ang cute kayo nga istorya diha sa mga internet, no? Nindot tining siya nga istorya kay naghisgot kini sa usa ka pamilya. Unsa may nahitabo mga igsoon? Ang mag-asawa nag-away, wa na magtingganay. Hangtod nga miabot ang panahon nga nagbuwag yun sila. Ang lalaki ni puyo sa laing syudad o sa laing baryo, ang babay sa laing baryo. Aduna sila'y usa ka anak lalaki. Og ang anak nilang lalaki naningkamot yod sa tanan niyang mahimo aron mahiusa ang iyang mga ginikanan. Apan wala gayod magmalampuson tungod lagi kay sobra kataas ang garbo sa iyang mga ginikanan. Usa ka higayon niya na mga igsoon, samtang nag-travel siya gikan sa iyang inahan ngadto sa iyang amahan, hala, nadisgrasya bitaw na. Og sa iyang pagkadisgrasya mga igsoon, gikuhaan jud siya sa kinabuhi. Pagkahibalo sa iyang mga ginikanan nga namatay na ang iyang anak, lalaki, naguol sila pag-ayo, mibalik sila o gilubong nila ang ilang anak, o human niadto nagbuwag na sab sila. Kada tuig, kada anibersaryo, muadto sila sa lubnganan sa bata, sa lain-laing panahon, kanang dili gyud sila mag-abot. Usa ka higayon niyana, sa ikapilang anibersaryo na kadto, nagampo og mataimtim nga pag-ampo ang amahan didto sa lubnganan sa iyang anak, og wala madugay dunay kasika sa iyang likod, paglingi niya ang iyang ex na sa likod. Nagtinan-away sila. Murag gikumot ang ilang mga kasing-kasing. Apan gusto silang mudagan kay magpalayo. Apan wala kini nila buhata mga igsoon, kay duna pay mas laom kaysa ilang kalagot o kasuko nga nagpadilin diha sa handumanan sa ilang anak.
Ang ilang nahinumduman mga igsuon, dili lang ang kalagot, kundili ang ilang laom nga panag-away, kundili nahinumduman nila ang ilang gugma sa ilang anak. Nagkahiusa sila sa ilang gugma ngadto sa ilang anak, maong muduaw gyapon sila. Nagkahiusa gyapon silang duha sa pagkawa sa ilang anak, maong nagantos ug naguol sila. Og nagkahiusa gyapon sila mga igsuon dihang dapita nga namatay na ang ilang anak. Busa wala madugay mga igsuon, wala na sila magtingganay, pero ambot og naonsang nahitabo, naghinay-hinay sila hawiray sa ilang mga kamot og na-reconcile sila didto sa kamatayon o sa gilubnganan sa ilang anak. Nga sa ato pa di ay mga igsuon, wala magmalampuson ang iyang anak sa pag-uli sa iyang mga ginikanan, samtang buhi pa siya, apan ang iyang kamatayon mao'y nakapaghiusa kanila. Kining Corpus Christi mga igsuon, mao kini ang panahon o ang sakramento nga gitukod ni Jesus dito sa Holy Thursday, Holy Eucharist, no? O niya dito sa Holy Eucharist, gipakita ni Jesus sa dagway sa pan ug sa bino nga mao kana ang iyang lawas ug ang iyang dugo. Pagkaugma Biyernes Santo, si Jesus nagpakita didto sa krus ang iyang lawas nga anaa sa krus, anaa sa itaas, aron ang tanan makakita kaniya ug ang tanan nga makakita kaniya ug mutahod ug motuo kaniya maluwas. Samtang didto sa Huwebes Santo, anaa didto si Jesus ang iyang lawas ug dugo sa dagway sa pan ug sa bino, kay aron kinsa gani kadtong mukaon sa pan ug moinom sa bino, mahinumduman niya kining gabhiuna Huwebes, pagtukod niya sa sakramento sa Eucharistia ug ugma Biyernes, paghatag niya sa iyang kinabuhi para sa tanan, para magkahiusa ang kalibutan. Ingon niya na kalawom mga igsuon ang gugma sa Dios. Gikinahanglan jud di ay nga mag-anto siya. Gikinahanglan di ay nga mamatay siya aron magkahiusa ang kalibutan. Karon mga igsuon, pila na katuig sa namatay si Jesus sa krus, nagkahiusa na ba kita? Ang atong mga pamilya, dili na ba puno sa garbo? Kaya na ba niyong wagtangon ang garbo aron magkahiusa? Ang mga ginikanan, kaya na ba natong usapon nato ang atong garbo, tunlon ang atong garbo aron magkahiusa ang ginikanan ug mga anak? Ang mga nasod mga igsuon nga karon nagsige na lang og away, hain naman ang lawas ug dugo ni Jesus. Ang atong mga lungsod, bisan ang atong political bodies, no, nagkalain-lain kita, hain naman ang lawas ug dugo ni Kristo. Karon mga igsuon, kung hinumduman nato ang lawas ug dugo ni Kristo, ang Corpus Christi nga gihatag para kanimo aron ikaw maghatag sa uban, mao kini ang nahitabo sa ebanghelyo karon, sa dihang gibindisyonan ni Jesus ang isda ug ang pan, gihatag niya sa mga tinun-an ug ang mga tinun-an naghatag nini sa katawhan, ug ang katawhan nabusog ug nagsubra pa ang pan ug ang isda nga gibahin-bahin sa kadaghanan. Kana siya mga igsuon, simbolo kana nga diha sa pagkaon magkahiusa unta ang tanan. Diha sa atong pagpanihapon, pagpaniodto, pamahaw, magkahiusa unta ang tanan.
Og sa panahon nga kita mukaon, mahinumdum unta kita nga kini usab nga atong gikaon, hinatag kini sa usa ka Dios nga si Jesus didto sa krus, aron kita unta maglakbay nining kalibutana nga adunay baon, nga sa matag panahon nga mukaon kita, mahinumdum kita kaniya. Ilabi na gayod mga igsoon sa panahon nga mukalawat kita kaniya diha sa pagsimba nato sa matag misa. Magkahiusa unta kita. Aron unta sama sa atong istorya sa unang parte nga ang duha ang managtiayon wala magkahiusa mintras buhi pa ang ilang anak, apan nagkahiusa sila dihang namatay na ang ilang anak. Busa mga igsoon, ang kamatayon ni Jesus dili unta nato sayangon. Siya unta ang mag-usa kanato isip mga anak sa Dios. Manindog palihog. Mga igsoon, bag-ohon nato karon ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo nga bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang maing lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, mag-aampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga amahan, nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak, nga atong matuod og buhing pan. Mutuaw kita sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios nga nanag-ambit sa usa ka pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eucharistia, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanan miambit niining Eucharistikanhong kasulugan,
mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon ug pagpakitag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ang patalinghugi kami. Nga ang sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Dungga ang among mga pag-ampo ug mga panalangin. Himua kami imong mga anak nga mudawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan at sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gwasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakadinyo, Nalo sa kalim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo, sa katapusan nga panihapon, samtang mipahiluna siya diha sa kananan, uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga walay buling nga kordero, gasa nga takos madawat, nga magadahay kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom. Hangtod sa katapusan sa panahon, dinhi niining dako nga sakramento, imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos, aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug matdugtong sa usa ka gugma. Busa, nagaduol kami niining kahibulungang mga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug motubo nganha sa pagpakasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa pag-ingon.
Santos gid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu aram pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iwala lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa dia sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami dia sa gugma, uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Jose Palma nga among Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaomon nga mabanaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man naging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita na to karon atong panaginigsunay, panagdait sa usag-usa.
Patayin mga igsuon, kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon.
Magampo kita. Himoa o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong dakong pasalamat ug atong kinasingkasing nga congratulations sa atong parokya si San Jose de Patriarch sa Mabolo sa inyong pagsaulog sa atong pagsaulog sa adlaw sa iyang dedikasyon. Busa para sa atong tanan, congratulations, palakpakan po nato ang tanan. Karon dawaton nato ang bendisyon, ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa danyo ang gugma o grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos.